mabini. Kung ang tatay, ang tatay di ay ang apo si Pia, Lucas na. Si Payen. Evan. Ay, ato nami guys kay managkot man sila adto. Ang nanay tatay. Managkot dai may adto guys. Agi po. Maro ta guys. Okay. Ato nami. Guys, yan na si Marilong Bulanon guys. Tapos nanay guys, oh. Doon guys. Yan meron sa Gindulman guys. Namahaw si Marilong Bulanon. Amang kamote bayo na. Amang bayo is kamote, oh. Luto, oh ginana ng itlog. Oh. Apa nilugaw kita? Kanya nanay guys. Wes Gindulman. Hello guys. Karon ani ami sa Gindulman kay namahaw mi ning ni ami sa daplin kay ni aron mi sa sakyanan. Ani ja nami sa merkado sa Gindulman. Merkado Gindulman. Nagang nanay guys to naalagda mo pud bangko. Ang tatay di na among bano kamote, saging, inanan-anan, itlog. Amay kanon. Kanang likod ana guys, dagat na diha. Ana. Alang. Diha nagmakaon. Jarabay. Saan mo ba yan? Jarabay. Oh, grabe. Sweet corn. Okay na kay mais. Ay maadto na mi guys. Iya. Lukas sa huta, huta. Bantay di huta. Ya, mga piya. Di lang baon ni Ayo bun. baon. Mak na. Salah. Pahinga nami guys. Ikan mi sa Gindulman. Kay namahaw ni ato. Pero mis daplin na mi sa sakyanan nakaon. Kadaho man naman mi kaon guys. Larga na pud mi. Hey guys. Nakalabay nami sa merkado guys. Sa simbahan sa San Vicente. San Vicente. Patungas nami guys. Paingan mi sa simbahan sa Agipo. Niya mis Mabini Bohol. Philippines. Tama guys. Guys, sa simbahan sa Agipo. Naman rin misa doon nagabagting na. Anong ladua mong biyahe guys? Di anami guys. Mo na yung simbahan sa Agipo guys. Isa. Kuwang na lang mag 3 minutos para alas 9. Oh, mo na. Simbahan sa Agipo guys. Di kami tagbilaran talaga na among biyahe. Hi guys, diyan nami sa Agipo. Naabot nami. Tarang simbahan guys. Naalaman. Nakapalit. Na sila guys, nanindag mga kandila. Mo ni simbahan sa Agipo. Ang simbahan ni Senior San Vicente Ferrer. Ang simbahan ni Senior San Vicente Ferrer. Mga na guys. Ang buntag Senior San Vicente Ferrer.
guys, di na may sulod sa senior Sunday Center.
sigurado kung si ato ang kadako kajure, excuse me. Pancingan ane, kana baho. Kani siya guys, baho orang kadako kajure tingog. Dapat gamay tingog guys, oh. Banjor. Okay guys, maratulog ang salamat. Ako mana ang simba guys, muli nami. Ang nanay guys. Ang nanay, apang tatay kana. Anja muli paming tagbilaran. Tagbilaran. Hi guys, muli na mig tagbilaran. Tahu po. Di ka na may ari dia. Isimba sa Mabini. Sa Agipo. Senior San Vicente. Kang Senior San Vicente Ferrer. Oh, na to guys, muli na may. Salamat guys. Balik po sa pag-subscribe sa akong channel. Manilong Golano.